Sa kung sa ito istorya na ang iya, last na lang. Buwa nga, ganin ang buntag sa yuhan ako nakadaog sa kanang scatter ba? Do og magic beans. Magic bean. Magic beans ang giduan. Buntag pa sayo mo pa'y pagmata na ako. Suway rin kong tanaw, kaya naman ko'y balance nga ako sa gatos. Akong giduaan. Duwa ko gis bit. Largo G's ya. Largo gis. Limar kas Pinoy. Tas katir rin ko. Katagan dito nag 5 mil daw. Lipaya lagi nang. Ini withdraw gid. Buntag sayo dili. Katir. Skater. Times 5 ya. Times 5 nya naka 15 spin. Amo pa'y pagsugod. Piti na yun. Mabitaw na yung nakapalita yun daw ginagmay kuhan. Kwarta rin. Home gamay. Silo eh. Yung mga tirada diya ta. Magic beans. Ako sa dugay ako sigduwa ano, pero suwag daw gana. Di malason kag now. Duoy. Basta nagduwa sa Lom-lom ro ning imo. basta nagduwa sa kagway puhunan-puhunan mo nang makay daog. Mauna day. Duoy kung suwag daw. Sa may mga Duwa. duwa din ko. Ano yan ang surprise? Dai maayo duaan ay. Duwa iya kong itlog, di ba? Sigurado rin yung daog. Ako noon niya sa Sigduwa na kasagaran kanang inyong mga maka-withdraw mo kay nabi ako i-rebate sana. Mura ako duwa o na usahay makadaog gid rebates gid. Ay, istorya na sana. Imuhan na Nalagi. shot yo. Para matuo ta. Palitin na yung kuan be. Ay ni mahal ba ni? Ako ada yun. Kini nga nani palita, red doors kay. Tadaog mga ka. Ribit ba? Oh, na magay. May Pagkuha nangyari lang. repeat may puhunan-puhunan. Pagkuha lang. Kisa may masugo na to dito kuan ay. Taho ano ba? Pulutan. Pulutan kay duwa na sa taron ay. Mindras de Buenas ba? Duwa na sa tag. Bay. Lipaya na ako karong Oh. adlaw. Kuan. Dahig dara ko ba ako lingaw? Ang cellphone. Tugaw ko og bonus. 38. Ha? Ang bonus ba sa Kagamay. kaya og bonus ako giduwa og tungit bay. Nya. Ni gatos ni daog yung daog. Taga ambit ako jackpot 58,000 bay lipa. Hinaira. Pakpakan ay nasa 58 pakpakan. Hinaira ang 58. Ang galing. Nya, wag yung kapalit og red doors. Pamuha na Taron. 5 mil ra. Naada Ay yan. mo kabalang araw sa 58 mag-withdraw taron. Mag-withdraw taron. Bantay bitaw. Nabot yung usa ka tawo nga tayaon. Sa una pa man ha. Burito mo yun na. Ang istorya nga di katuan ba. Hindi pa yun pa pagpira mo si pangambog siya daog. Nuwadi ka ibot lang. Lain bay ato ba? Hapit namang Valentine's sa may inyong mga kalihukan. Ano mo yung mga giibid-ibiran ya? Ay. Ikaw. Wa? Ikaw. Oy, Paris mala. May pas Beatles nanay iya. Ha? Siguro mo na dang iya. Nami siya gimintin. Sus. Wa lagi. Ikugan lagi nga. Kanina iba ninyo eh. Layo pa. Mag-andam na mo daan. Ako? Daan ako'y tulodaan. Allah. Kahinay. Dali lang tuloy. Hinay yung kayo musta na yun. Siya wa pa. Siya mangita pa. Beatles usara pero imuha pila. Tulo na. Kulit. Ig-abot sa Valentine's Day ka ng adlaw ah. Boy, mapunan po nagduha. Pwede ra apod eh. Ang imong ipuno og chicks, ug imo pa nang ipuno og red horse? Ah! Ikaw ba? Kainom do mo. Ini? Ay gagaw na ko. Oo, Ang gamay kainom daw na ba? Oo. Ang gamay oh. Tabi ka manoroy tambal dara. Karon na sensado na kayo eh. Sige na yan sa una maglapok ko mata. Pero karon ay. Nakaros ba? Bago lang nabot. Disakyan na na. Oh, tambal gyud po yung negosyo pero ano, naglakaw. Di sakyan na na. Bye. Kano imong giingong na tambal? Oh. Ako igagaw. Igagaw na ako nga si Brian. Oh. Murag mao ko supplier ana imong kwan. Imong giingong na mga tambal ah. Sa to ba? Mao gra. Portahan ako igagaw eh. Isa nga brand nato ting. Grabe wala dito ay makalabaw ako igagaw. Portahan ito. Real. Gagaw na ako nga si Brian. Ito rin siya. Oo, dito. Basig diha to nagkuha og tambal sa may gagaw no? Oh. Supplier ko tambal ako igagaw. Tangkal ko kay to sa mga Mas di buinas gid na imong igagaw. Nasa ba yung gagawin mo? Paano kasi ang mga algos? Nakatibad yung mga algos yun? Sa kung sa ito istorya na among iya, last na lang. Kanang mga bataa eh. Mga may manunog basket pero sa una wa pa ko mag-agi kapas mo kanang mga lihokas.
nangyari ko sa una. Itong-tong pala. Kakapunta ko bola. Anak. Wow, na rin nagtagduhan, tagtulo ka po. Kaya hatlog yun na sila nga. Puntos man gano'ng masipyat. Kabantay. Nanasa ng usa na to ka amigo eh. Panghambog na sana, di na sana palupig ron. Oh, lagi mo. Minasa. Sa una, right? Na, Wala. panawara yun. Edad na ako 13 anyos. Makadag pa ko. Ay, istoryahe! Life, puro may. Balintay! Asa mo boy? Ato eh! May pag mga tog, kulera. Naay istorya na tong gamay, iha, daghan kayo.